To sa makausam ayong gabi ninyong tanan. Welcome ni ining atong Advent Recollection. Kining atong himuon karong gabi una nga purely pamalandong ako kining bahinon og tulo. Akong i-explain sa mubo nga pamaagi kung unsa ang kapanahunan sa Advento niining panahon sa Jubilee Year of Hope. Kadaghanan nato dinhi naka-pilgrimage naman. So unsaon nato pagsaulog og Advent niining Jubilee of Hope. Ikaduha, akong i-discuss o gamay pasabot kaninyo ang invitation especially ni Moises katong pag-adto niya dito sa Sinai sa usa ka bukid dayon giingnan siya sa Ginoong kuhaa ang imong unsay kuhaon na ni ron na be atong pasayonon sa ikatulong bahin ana akong i-explain nga katong istorya kabahin sa prodigal son pagbalik sa anak, ang papa niingon, sulobi siya, butangi og singsing, og isulob ang ako, di na ako nang isulti, kay basin mo ingon mong kapadungog-dungog sa padre, kay mangayog pinaskuhan. Kabahig sandalyas, sandal. Sandal. Dilili, sapatos, sandal. Okay. Ang santos nga ebanghelyo nga akong gibasa ganiha, Marcos Kapitulo 13, versikulo 24, about 32. Doon ay importante kaayo nga pulong niini towards the end. Nga si Jesus niingon, wala ka mo masayod kung kanus-ang adlawa o taknaa, mahitabo kining tanan nga nagisgot siya kabahin sa pagbalik, kabahin sa iyang paghari. Apan ang importante niining panawagan sa ebanghelyo nga samtang wa pa ni nahitabo, kinahanglang mangandam kita. Mangandam. Og niining maong pagpangandam, ania kita nindot kayo ang kalendaryo sa simbahan kay sulod sa upat ka semana mao kini ang gihatagan nato og pagtagad, ang pagpangandam. Advent. Matud pa sa usa ka papal household, si Father Roberto Pasolini, siya ang nipoli ni ni Cardinal Renerio Cantalamessa, usa ka papal household nga siya mo'y maghatag og recollection sa Santo Papa uban ang ginsakupan sa balay nga iyang gipuy-an. Unya nindot kayo ni kay naghisgot siya kabahin og Advent sa panahon sa Jubilee of Hope unsa may iyang gisulti. Matod pa niya, kining Advent, mao kini ang time sa simbahan karon nga atong rekindle, atong paligunon, atong buhion, ang atong paglaom. Daghan kayong, kanibang magsigitag vlog ba? Daghan kayong mo connect nga Father, iampo ko Father, tabangi ko Padre. Mga tao nga hapit na kaupsan og paglaom. Paglaom, gamay na lang yun. Sa Father, gamay na lamang yun. Kasurinderon ako. So kita pod sa atong pagtuo, ambot, sa atong pagampo sa Ginoo, kumusta man ang atong paglaom. Nga iyang ihatag kanato ang atong gipangayo. Kay naa na ra ba ko'y sugod nga nadunggan nga ningon nga Father,
Kanusa magsugod ang simbang gabi. Kanusa ako magsugod. Dayong niingon nga, kung ano man kang nangutana, siya kay akong pakyawon. Pakyaw? Ano man og trabaho? Mao kini ang panahon nga sabtang nakaduol kita sa Pasko, atong balik-tan-awon ang atong paglaom. Nya, nindot kayo ni brothers and sisters, kay kung maghisgot ganita og paglaom, ato ning dadon sa sitwasyon sa atong kinabuhi. Number 1, kumusta man? Unsay paglaom nimo iisip mama, papa, bana, asawa? Kumusta man yung paglaom sa inyong pamilya? Unsay imong paglaom para sa imong pamilya? What is your hope as a father, as a mother, as a son or daughter? Kita pong naa dinhi sa simbahan karon, mga nangalagad sa simbahan. What is also our hope as we serve in the church? What is also our hope as we implement the program of the church about BEC o pagpalig-on kabahin sa atong pagtuo? Unsa man ang atong gilauman? Nya, una na nga pangutana. Kay nga naman, keep in touch sa imong gilauman. Pwede po ta moingon kabahin sa akong lawas. Minta ako naglaom ko nga pagpa-check up na ko unya ang akong laboratories maayo raunta. Akong sugar maayo ra. Akong high blood, akong uric maayo ra. Kay excited na rabat kaayong mo. Daghan ang mga party. So, maayo gyud nga muni atong paglaom kabahin sa atong health. So, pag tan-aw nato niini, ayaw kalimot mga igsoon nga doon na po'y usa nga importante kayo natong lauman. Kini mao ang atong distansya ngadto sa Dios. How near or far am I to the Lord? Kumusta man? Duol ba ko ni Jesus? Kumusta man? Layo ba ko ni Jesus? Asa man ang akong gilauman ni ini? Pagsulti ni Father Roberto ni ining rekindles the hope. Kinahanglan kining atong paglaom karon padilaabon pagbalik nga kita samtang nakaduol ang Pasko sa atong pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo, ang ato untang pagtuo musilaob unta, musiga unta kinig maayo aron kita mahiduol ngadto kang Hesus. Ug kun mahiduol kita sa Dios is not only physical presence but also is spiritual. Kay kung maingon kung physical pero spiritually dili mao, ay munay dako kaayong talan-awon sa atong kinabuhi. Pananglitan karon ba physically present ka dinhi, naa imong lawas dinhi, pero spiritually, mentally, asa man imong hunahuna, ha? Agdira, usay kardo. Kinsa man kardo, na? Wala roy kardo. Okay. Now, okay. Dugang paniini, Advent is the time when we are called to wait, hulat. At the same time, ato pong hatagan o pagtagad ang pag-abot sa atong Ginoong Jesucristo. Kung muingon ganita nga to wait, atong gihulat, it's a time of waiting, unsay gihulat. Kining pagsaulog nato sa panahon sa Advento, dunay tulo ka klase nga paghulat. Kanang gingong waiting diha. Number 1, atong hinumduman ang unang panahon,
diin ang mga tao gahulat sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo. Makaingon ta nga kung imong tan-awon na amoy Biblia, imong tan-awon ang Old Testament o New Testament, gahulat sila og 400 years usa matawo ang atong Ginoong Hesukristo. Mao kini ang atong hinumduman, atong handumon. Ang mga tao niadtong sa unang panahon naghulat sila sa pag-abot sa Mesiyas. Ikaduha, present karon. Atong gihulat nga si Jesus maghari sa atong kinabuhi. Kabantay ka ng, O come, Emmanuel. No? Naghangyo ta, dali na, maghari ka sa akong kinabuhi. Makita si Jesus dinhi sa atong kinaiya o batasan. Gahulat kita nga imong makita si Jesus sa akong kinabuhi, nga moingon ka nga ako, Kristiyanos, tungod kay imong nakita ang kinaiya o kinabuhi ni Jesus sa akong kinaiya o sa akong kinabuhi. Meaning, miingon ka nga Kristiyanos ko, dili tungod ko gasinina kong ingon ini, clerical, dili tungod kay binunyagan ko, kundili imong nakita nga sa akong kinaiya o batasan, imong natagamtam ang presensya ni Jesus. Dako kay ning hagit nato, mga apostoles, mga BEC alagad, lectors, perti di gyud nilalim. Nanuman, present, lector, the moment ganing mamalikas ta, magyaw-yaw ta, ang mga tao moingon dayong, patuga-tugag lector ka ng ay. Kay naanad manggod sila nga atong baba, maingon rang, ang pulong sa Ginoo. Pagbasa, mao ni ang ilang ganahang madungog. Unya, mga BEC alagad, bantayin ninyo. Inig-adto nimo sa mga tulda. Wala pa gani kay gisulti ang mga tao niingon na, di ay mga taga-simbahan. Kabantay mo ana? Kanilang daan, makakita na sila, mga apostoles, mabantayan na daan mo nga, di ay mga taga-simbahan. Munang pagbantay gyud mo ani, kay kita unya sa BEC, kung ang atong mga mata dili Kristohanon, na kana mo'y dako kaayo nga hagit nato. Mga lay ministers, apostoles, kung mas aligri gani tag inom, na pagbantay gyud ana kay mahirada. Aning ako sample ra ni ha. Ayo ninyo. Ayo seryoso ha. Pariha ba ani bang bagyo ron ba? Bagyo. Naamang gutoy kasiniaw. Kasi ngalas bagyo gani ron. Ningon sila nga, Pader, isog kaayo ning bagyo ha. Ngano man, kay naami silingan nga Wilma nga isog kaayo. Ning ko nga nadugay lagi ang bagyo. Kapantay mo, nadugay ang bagyo? Kabalumog nga no? Kay nagmarites pa man. Tara, tanawa ha, sa atong pagpaabot, present na, present. Future. The future is the second coming of Jesus. So kung si Jesus, muanhi siya in the second coming, atong i-check atong kinabuhi, kung ready ba ta makigatubang niya. Gamay ba nga pasiaw-pasiaw ba? Kani checking ni ba? Checking. Kana bang manimba mo ba? Mga tubang, mungudlaman mong salamin sa di pa mo aning simbahan. Pila ka minuto? Ha? Pila ka minuto mag-atubang og salamin? Pagbantay mo, ngano man ka? Because Father, I am preparing myself. I get ready, prepare, I do my best kay makigatubang ko sa Diyos. Now, how much more kung si Jesus ang atong atubangon niini?
Muna usa sa mga komentaryo ni atong madre dito sa Lebanon. Nga niingon siya nga, perting sadyaan nato nga ni welcome mi sugat sa Santo Papa. How much more kung si Jesus na gyud ang moabot? How much more kung si Jesus na gyud ang atong sugaton sa atong kinabuhi? Unya na atong pagsugat niini, dunay duha ka pulong dinha. Siren o diligent watch. Unsa man ni? Sa mga diligent watch, Father. Ngano man, kayo usahay manggod, kung maghulata, na manggoy mo yun, o dugay pa na, sige na, okay pa na, diri sa ta. Kana. So, magpabaya na ta niini. Magpabaya ta, so magbago na ta. Magbago, layo pa kayo itong Semana Santa, kita, dineta. Uy, pagbago na sa imong kinabuhi, kani ba, mukumpiyansa na gani ka, mulugak na gani ka, mawala ang imong matinud-anon nga pagpangandam alang sa pagkigatubang sa Ginoo. Niining kapanahunan sa Jubilee of Hope. Next slide, please. Atong pamalandungan karon, dili lamang ang iyang ikaduha, ang una nga pag-anhi, kundili above all ang iyang pagbalik. So kining atong recollection karon, anhi ko mo focus mga igstoon sa ikaduha nga pagbalik sa Ginoo. Sa atong sitwasyon karon, dili tiaw ang kangitngit nga atong giatubang morally and spiritually. Kay tungod nga ng corruption nga nahitabo. Dili tiaw ang nihugpa nga kangitngit sa atong katilingban, ilabi na nga kung kita ayuhon og pangutana nga wala batay apil niining maong korupsyon. Dili tiaw ang kangitngit nga atong bation sa dihang makaamgo kita nga, uy, apil de ko ni ining maong korupsyon. Kay niadtong eleksyon, usa ko sa nidawat. Apil de ko ni ining korupsyon, kay ningon ko nga, okay ra na. Ang sayop, akong gipaboran, ang dili insakto, akong gisaway o gitaguan. Apan bisan pa niini mga igsoon, ining kapanahonan sa Jubilee of Hope, kita mapaubsanon nga mulaom, musalig kita nga ang kahayag ni Kristo hinay-hinay nga mutumaw. Kini nga kahayag nga hinay-hinay nga mutumaw, mudanag kini kanatong tanan. Unsaon man, sugod na. Sa panahon nga ikaw mipiko sa imong tuhod og nagampo alang sa hustisya, alang sa kamatuoran nga mulutaw sa atong panahon karon, ikaw nakatagamtam na niining maong kahayag. Sa panahon nga diha sa imong pamilya, nagtudlo ka sa imong mga anak kung unsa ang insakto ug nagiya kanila sa paglikay sa daotan, hinay-hinay na nga midanag ang kahayag diha sa imong panimalay. Ug atong tan-awon pag-ayo, unsay hagit niining maong kahayag. Atong tan-awon karon ang color niining kapanahunan sa Advento. Next slide, please. Kung atong tan-awon ang kandila, nasa tubangan, kaning Advent wreath, sa upat ka kandila, tulo niini, unsag kolor? Violet, purple. Ang color sa Advent is purple. Muna kabantay mo anang sanina sa pari, no? Magmisa. Purple or violet. Mufocus ko mga igsoon ining color nga purple.
O I will explain the biblical meaning, symbolism, and the invitation of the color purple. As a traditional Jewish meaning sa purple, it represents paghinulsol, penance. It also invites reflection. But most importantly, ang color nga purple naglarawan kini sa usa ka harianon nga imahin ni Kristo. Ang ato manggod nga nasayran nga Jesus is King. But as a King, associated diha siyang kingship ang color nga purple, ang color nga violet. Okay. Ngano man tang ningon ni ana adto tas Biblia. Kung mutanaw ta mubasa ta diha sa Biblia, Mark chapter 15 verse 17 and John chapter 19 verse 2 to 5, gisaysayan kita nga si Jesus gibistihan og purple. Purple. Unya, ang ato mang nabal-an niini sa Binisaya kay translation sa Kamatiyo, dagtum pula. Kadaghanan nato nakakita sa sinina ni Jesus, especially sa pagpasa niya sa cross, pula ang iyang sinina. But brothers and sisters, I want you to see these two biblical passages that it is not red but purple. So aton tanawon ron ang Mark chapter 15 verse 17 in the New American Standard Bible. Na nag-ingon, they dressed him in a purple. After twisting together a crown of thorns, they put it on him. Purple. Gisaninaan, gibistihan si Jesus og purple. Adto po ta sa John chapter 19, verses 2 to 5, but I will focus only on verses 2 and 5. The soldiers twisted together a crown of thorns and placed it on his head and put a purple cloak on him. Naanapod, purple. In verse 5, Jesus then came out wearing the crown of thorns and a purple robe. So tanawan ninyo tanawan ninyo ang manindot kayo nga colors. So kining color sa kandila nga purple, ang sanina sa pare, ang color niining altar sa wala pa na butangi og yellow nga cover, purple. Ang color sa lay ministers nga stola, purple. Naglarawan di ay kini sa sinina ni Jesus niadtong siya didto nagantos. Sumala sa gilarawan sa Mark chapter 15 verse 17 and John chapter 19 verses 2 to 5. Now, atong tanawon ang culture, ang ilang tradisyon, o tanawon nato ang biblical meaning sa color nga purple. Ang pagbistig ay wearing purple garments, especially during the time, was a symbol of wealth. Kung dato ka, ang imong sinina purple. Kung harianon ka, ang imong sinina purple. Kung taas ka na kay title sa katilingban, ang imong sinina purple. In the Bible, sumala sa inyong nadungog kaganiha, sa Mark chapter 15 verse 17 and John chapter 19 verses 2 to 5,
Ang color nga purple nga gimensioned ni ini is associated with royalty and wealth. Harianon o kadato nga imahin. Apan makapangutana kita, diha sa Biblia nga atong gibasa ganiha, unsa may gipasabot ni ini? Next slide please. Ang purple nga color in the Bible nga atong gibasa ganiha in Mark chapter 15 verse 17 and John chapter 19 verses 2 to 5 is a form, an expression of mockery. Unsa gani binisaya ng mockery? Pag bugal-bugal, pag biay-biay, pag panamas-tamas, kini, mga igsoon, dili di ay kadato o kahari ang gihatag nga hulagway diha sa Mark chapter 15 verse 17 of John chapter 19 verses 2 to 5 nga gihatag sa mga Romanon nga sundalo ngadto kang Kristo. Ila di ay siyang gibiay-biayan. Ila di ay siyang gipanamas-tamasan. Ila di ay siyang gibiay-biayan. In the letter of Paul to the Galatians, chapter 6, verse 7, it is said, "Do not be deceived. God is not mocked. For whatever a person sows, this he will also reap." Mo ni inyong giingon nga karma. Oh. Mo ni kung unsa gani imong buhaton, mao po ni mabalik po din nimo. Mga igsoon, gipanawagan kita, ayaw biay-biayi ang Dios. Ngano man nga dili nato biay-biayan ang Dios, unsa di ay mahitabo kanato? Kung atong biay-biayan ang Dios, mockery hardens our hearts. Ang atong mga kasing-kasing mugahe, mutig-a. Kung diha gani, kung naay panamastamas, adunay panaglalis, it steers conflict, panag-away. Kung kita gani maghimog pagbiay-biay sa atong isig katawo, there is disrespect, especially to the poor. O kung dunay pagbiay-biay, kining mockery will lead into personal and communal ruin. Maguba yutang tanan niini. Munang mga igsoon, pagbantay gyud mo kanang atong pagbiay-biay sa usag-usa, bisag joke-joke ra na, makapagahi na, makapatig-a na sa atong kasing-kasing. Makahaling panaglalis o panag-away. Nagpadayag ka na ug usa kapag disrespeto sa atong isig katawo. And later on, mao kini ang makapaguba kanato. Busa, sibo ug angayan nga ato kining pagapamalandungan. Una nga pangutana, gagmay ra ba dagi kayo ni? Jordan, kuan mo na Jordan? Mabutang nimo tagduha ka slides bahi para kay maluoy ko sa uban ang mga mata mura magnikipat-kipat. Una nga pangutana, what hardens your heart? Unsa may nakapatig-a sa imong kasing-kasing? Ikaduha, what attitudes you have that lead to conflict? Unsa man ang kinaiya og batasan nga naa nimo nga nagdala ngadto sa panaglalis? Ikatulo,
What makes you disrespectful to the poor? Ikaapat, what ruins your relationship? Ato sa nang pamalandungan o kadali. Sa atong pag-atubang ni ining maong mga pangutanaha, unsay nakapagahi, patiga sa akong kasing-kasing, kinaiyag batasan nako nga mao'y hinungdan nga nagkabangi ni mga higayon nga disrespectful ko sa mga kabos, nahimong katawanan, wala ko nitagad nila, akong nabiay-biayan. Sa panahon nga naguba ang among friendship, among relasyon, mga igsoon, usara ang panawagan nato niini. And that is repentance. Paghinulsol. Unsa maning repentance? Repentance, maura ba ni ang tema? Balik sa Jordan. Ang tema karugma pohon. The second Sunday of Advent. Matthew chapter 3 verses 1 to 12. It is to turn from sin toward God. Brothers and sisters, atong talikdan ang sala ug mubalik kita ngadto sa Dios. Talikdan nato ang sala ug balik kita ngadto sa Dios. Niadtong first Sunday of Advent, dito ko sa Tanhay. Nya ugma pohon, balik na po ko dito. Namang ko dito nagmisahan. Pagsulod nako, nindot kayo, pariha po nato diri sa katedral, naay mga lanterns, gipambitay, dagko kaayo. Nakaingon kong, wow, pagkaninduta, daghang stars. Abandonay usa ka babayi nga niingon ako nga, Father, akong Pasko mingaw kayo kay sa among balay, wala gyud stars. Walay Christmas lights. Walay Christmas trees sa among balay. Niya ako siyang giingnan, Sister, magunsa man ang imong balay, puno na o Christmas lanterns, Christmas light, o Christmas trees. Unya ang imong kasing-kasing, puno sa kalagot, kasilag, kagol. Munang mauni ang atong himuon karon. Brothers and sisters, atong hawanan ang atong kasing-kasing. And tonight, this is what I would like to invite you. Please, hawanan nato ang atong kasing-kasing. Kay naarabagoy kanta nga nag-ingon, ihikling ang mga kasakit ug ang tanan nga kagulanan maghiusa sa pag-ampo og kadait. Tanawa na din ha. So ang atong focus ani karon, atong hawanan ang atong kasing-kasing. Sa paghawa nato sa atong kasing-kasing, akong gamiton nga biblical image ang nahitabo sa Exodus chapter 3 verse 5. Sa dihang si Moises, namalhin siya sa iyang mga karnero. Dunay nakita niya nga usa ka kahoy nga nagsiga, apan wala masunog. Mipaduol siya ni ining maong kahoy nga nagsiga, ug mauni ang tingog nga iyang nadungog. Do not come near here. Remove
your sandals from your feet. Giklaro kayo, ha? So we ask the question, Lord, eventually we know that He is the Lord. Nga namang akong kuhaon ang akong sandal, for the place on which you are standing is holy ground. Karon, atong sabton, what does it mean to remove your sandals from your feet? Tulo ang gipasabot niini. Sa pagtangtang nato sa sandal sa atong tiil, number 1, it means reverence. Pagtahod. Reverence. Second, humility. Humility. Pagka mapaubsanon. Third, submission to God's holy presence. Now, ato ning idrama. Awa ha? Drama tagamay. Ha? Drama ta. Oh. Yung tiniil. Tiniil ko. Kung magtiniil ka, kamo galingkod mo din ha. Tangtanga pagod imong sapatos niya ibutang sa tiles. Tangtanga. Wapo ko'y sapatos pa der. Mayo, okay ra gihapon. Okay. Ibutang. Pagbutang ni mo ana, number 1, there is, unsa tong una, reverence. Kabantay ka? Agig pagtahod nimo ni ining maong lugar, imong kuhaon ang imong sapatos, gatiniil ka, kay ngano man, katumanggong imong sapatos, daghantog na tumban. Agig pagrespeto nimo ang imong tiil nga limpyo, maugyud ni ang mutunob dinhi kay limpyo kining lugara. Kabantay mo na. Apan dada kini sa religious level, it means reverence. Diha sa pagtangtang nimo sa imong sapatos, ang imong napadayag, ang imong dakong pagtahod kining akong tiil, nagpadayag sa akong pagtahod ni ining maong lugar. Ikaduha, humility. The word humility, humus, it means ground. So, pag tiniil nimo, you are in touch with the ground. Munang kabantay ka, kabantay mo, kung magwali gani ko, moingon mo nga, agay, si Father Hendricks, ang iyang wali galutaw, wala nakatouch sa ground. Kabantay mo na. So, kinahanglan touch sa ground. Humility, humble, touch the ground. Ako yun yung gibalik-balik sa una dito kus Bukidnon, gaampo ang mga munghi. Ang ilang pag-ampo, kanta. Kung magkanta sila, magkataas ang tono, napoy magsigig. Magkanta ka ba? Hikap po ka ba? Hikap. Diyos nung magtutudlo, hikap. So abi na ko, apil na sa ilang tono, ako po, hikap-hikap ko, pak. O magkataas na, hikap ko, pak. Basin, pakusgan eh. Pagkahuman, giingnan ko, nga, brother, kabalo ba ka nga nang muhikap-hikap sa yuta, sa siminto? Ningon kong, wala, suhid-suhid ra ko ninyo. Ningon sila, kung masayop gani mi, muhikap mi sa yuta. Kung masayop mi, muhikap sa yuta. Kini nagtimaan nga pagpaubos. Matag higayon nga kita masayop, pagpaubos. Hikap, to remind you of humility. Humility. Why? Because I am human. By nature, we are humble. No? By nature, dili ka buluyagon. By nature, dili ka gahig ulo. By nature, you are humble. Human. Humility. Then, submission. Submit. When you surrender, you bow before the Lord. Nindot kayo na.
kinahanglan ni mahitabo kay nga naman daghan manggod kayo si Moises o imong hinumduman gikan diya siya sa harianon nga lugar sa Ehipto. You have to remove your title. You have to remove your status. You have to remove your pride. Mao ni usa sa mga kuluhaon nato karon. Busa ato ning pamalandungan. Kung maghisgot na gani tag repentance, what to remove? Yara. Mao na ni. Unsa may atong kuhaon? First, you remove the sinful behavior. Mao ni ang unahon natong kuha. Kanang mga kinaiya nato og batasan nga makasasala kaayo. Kanang kinaiya nato og batasan nga mangkwinta dayon ta. Bantayan na ni ha. Usahay, sadya kayo kay ang mga alagad, nag-away sila. Akong gipangutana, unsa inyong giawayan? Galalis na day sila kay kada Biblia ambit, sige siyang opening prayer. Gakwinta siya, siging ako nalaman ani, padre. Pero tanawa ha, ako siyang gipangutana, oy, alagad, naa ba mo'y training kung unsaon paggama og prayer? So, wala. Nakasabot ba ka nga nung ikaw mo'y sigig mag-prayer? Nakasabot na. Kwinta. Bantayan na ni. Daghan ta kay tag kwinta. Usahay po diha sa pamilya. Ang bana, nag-away gud sila silang asawa. Kaya iyang gikwintahan ng iyang bana, o iyang asawa. Sige na lang ako'y manglaba. Maglungag. Na. So bantayanan kay ni kwintahan ay niya mama, bantay papa, kwintahan po nato atong mga anak. Mga anak, kwintahan po nato atong ginikanan. What are these sinful behaviors? Second, diha sa atong paghinulsol, atong tangtangon kining mga sandal sa kalagot, kapungot, mga sandal sa kahakog, sa kaugalingon, lust, idolatry, lying, pagpamakak, pride, self-centeredness, atong kaugalingon, greed, reverence mo ni, reverence mo yung nabutang. Revenge. Then, mamalandong kuno ta. Then, atong pamalandungan. Next slide, please. What are the things, attitudes, balista, naay na bali. Palihog, correct ko, Dodong. Behaviors that I have to remove in my life. Brothers and sisters, when I say butang, nabiya tayo mga butang talang kuluhaon, attitudes, behaviors, nga kinahanglang atong tangtangon para malinawon kitang mubalik ngadto sa Dios. Ato sa kununing pamalandungan og kadali. Kay pwede biya ang cellphone mo'y makababag nato alang sa malipayon og malinawon nga pagbalik sa Ginoo. Kadtong kaguran nga wala nimo giuli, nga imong gihulman, katong mga butang nga imong gikawat,
Kinahanglan gyud tong imong iuli kay para malinawon ka nga mobalik sa Dios. Tanawan ninyo niha kining tulo sa imong kinabuhi, unsa ang mga butang, mga kinaiya og batasan nga kinahanglang imong tangtangon kay para makabalik ka sa Dios nga malinawon. Brothers and sisters, kung mubalik kita sa Dios nga malinawon, maunsa man ta, mao ni ang mahitabo. Mahimo tang bag-ong binuhat. Ha? Mahimo tang bag-ong binuhat. Kung mahitabo na nato, makaselebrate gyud ta og new year. Ha? Muna din haron. Mag-celebrate tag new year, unya wa ta nahimong new person. Mo nang ang atong kinabuhi magkaboysit-boysit ra gihapon. Nya pagbantay mo ha kay kining uban wa na galista-lista na ra ba kay ang ilang lamisa kuno pag New Year butangan og prutas nga lingin. Pila ganito ka buok? 13 ka prutas. Nariswito kayo niyo. Apil ba ang saging? Oy. Apil. Usa ka sipi nga saging. Kay kini usa ka dili day, usa ka bulig. Usa ka bulig kay gatimaan kini og closeness in the family. Apil ba ang butong? Apil, usa ka bulig nga botong. Pagkaabot og tungang gabi hutdon nimo na og kaon. Kay pagkaugma mabahaw na. So, madimalas na pug ka kay magkaon imong New Year, nagkaon kag bahaw. Munang ingani kakatawanan mga igsoon, kung dili nato ma-address ang atong pagkatawo. Munang tonight, I am inviting you to come to reflect seriously on those questions that I presented, because there is an invitation that we will become a new person. Posible ba ka ha nga mahimo tang bagong tawo? Posible dili. Posible kayo na nga mahitabo. And this is the biblical passage nganong posible nga mahitabo. Luke chapter 15 verse 22. Sa dihang ang igsoon ang kamanghuran, human niya wa iwaldas-waldas ang bahin nga iyang gikuha sa iyang amahan. Mipauli siya sa ilang panimalay. Wala na siya gaisip nga himuon pa siyang anak. Tungod kay nakonsensya siya unsa kasayop ang iyang gihimo. Mipauli siya sa ilang balay. Wa ta kabalog unsay porma niya. Apan pinaagi niining istorya in verse 22. Do na tay concept, do na tay understanding unsay dagway sa iyang anak samtang gapadulong. Mga igsoon, kung moatras pagyutaan ini verse 21, dinhin mo makita nga ang amahan, nidalagan o iyang gitagbo o gigakos ang iyang hanak. Dayong misinggit siya sa pag-ingon, pagdali, dad-a, ang pinaka-the best nga sinina. Put it on him. Ibutang usab ang sing-sing sa iyang kamot. Og human og butang og sing-sing, butangig sandal ang iyang mga tiil. Dinhi nimo makuha ang concept nga tungod kay dunay mga sala katubang akong gingon ninyo ganiha ba? Katong mga sala nga nakababag
kaniya sa pagdawat sa Dios, ang atong sala maoragyoy makapaguba kanato. Ayaw hulata nga ang imong sala maora nay makapahukas kanimo. Tanawa siya, wala siya'y sinina, wala na gani sandal. Unsa may pasabot ni ini karon nga niingon ang amahan, ibutang ang sandal sa iyang mga tiil. Kini nagpasabot mga igsoon og tulo ka mga meanings. Restoring him to full sonship, honor, and authority. Sonship. Tara, kabantay mo, kung makasala ganita, mausob ang atong ngalan. Mausob. Panalitan. Atong pasiaw-siaw lagi. Kung magsigi ka o panglibak, mahimo kang libakira. Libakiro. Kung manguha kag dili imong butang, tawgon kag kawatan. Dili na tawgon kag Michael, tawgon na kag kawatan. Kung ako, nga pare, nga laagan, dili na magsigig misa, so ang inyong tawag nako di na Padre Hendrix, moingon na di na ang pare nga laagan. Kung ako, mumisara, kay naay stipend, ang inyong itawag nako, di na ang pare nga hingwartahon. Mausob, inyo kong tawgon, magtawganay na ta, gumikan sa sala nga atong nahimo. And that is very degrading. Because of this offer, nga isulob ang sandal sa atong mga tiil, i-restore sa Ginoo ang atong identity, that we will become His sons and daughters. Mga anak kita sa Dios. Gibalik kini nga identity, iya kitang giluwas, gumikan sa kaulitnan sa sala, aron makita, mabalik ang atong identity nga gawas nun kita nga anak sa Dios. Honor, aduna kita'y dignidad. In the Bible, ang sandal is associated with dignity. Ang tawo nga walay sandal, walay dignidad. Okay rag walay sapatos, pero dili pwede nga walay sandal or chinelas, because that is the last social status of a person nga naa siya'y identity. And the authority, restoring the authority of the Son. What is our authority? When Jesus saved us there on the cross, God gave us the authority to enter into heaven. This is not just the authority to command. This is the authority to enter into heaven because Jesus saved us. Brothers and sisters, ingon ini ka-importante ang invitation nato karong gabi. Nga unta, mabalik ang atong identity nga kita mga anak sa Dios. Mabalik ang atong dignidad nga kita iyang gihimo sumala siyang panagway og hulagway. Og mabalik ang atong identity nga kita padulong ngadto sa langit. Ang pangutana ni ini mao ni ron. Ready ba ta for a clean walk in life? Andam ba kita nga maglakaw diha sa usa ka limpyo nga kinabuhi? Ready ba kita nga manghinlo, manglimpyo sa atong kinabuhi? Brothers and sisters, I would like to believe that we are ready because we clean up our houses, our homes, and put on the lanterns and Christmas lights.
Our house is ready. I pray that our life is also ready. Amen? Let us all stand and together let us recite this prayer. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Together, Father, as we journey down this Advent road, we relight the candle of hope and we light the candle of peace. Grant us the courage to make peace. Peace in our hearts, peace in our homes, and peace in our communities. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. The Lord be with you. May the Almighty and loving God bless you, the Father, and the Son, and the Holy Spirit.